And we always continue to expect, no? And pray before the Lord nga ang tanang butang nga gihuptan sa atong pangadlaw hatagan ta kanunay og inspirasyon nga mutuon niini uban kaniya. Mga igsuon ko diha ni Kristo, mangutana sad ko kaninyo sama sa gihimo ni San Bartolome o ni Tanael sa Ebanghelyo today. Kinsa man kanato ang tinud-anay gayud. Kana bang dili capable nga manguwat, dili capable nga mamakak, dili capable nga manuplok. Naaba kanato ang tinud-anay gayud nga pagkatawo. Anaaba kanato? Mga igsuon ko diyan ni Kristo, kung way tingog, ibig sabihin, dili ta qualified ni ana. Kikitang tanan. Diya sa itong panaw sa kinabuhi, there are times nga dili kita bukas kanunay or abli kanunay sa atong pagkatawo, sa atong mga ginahimo. Because in the gospel today, si Nathanael, who happened to be identified with Nathanael, with Bartholomew, honesty, niingon man siya sa Ginoo, unsa may anaa sa Nazareth. Anaabay kaayuhan sa Nazareth, no? Kasi makaingon ka, mga pilosopo siguro ning apostolisa, no? Kay niingon siya, unsa may naas kaayuhan anang Nazareth. And, si Felipe is guiding him na muabot na, muania ang ato ang Ginoong Jesus. Pero imbes na muingon siya nga, upadayag siya sa iyahang pagtuo sa Ginoo, niingon manuon siya nga, unsa may anaa anang Nazareth, kaayuhan sa Nazareth. Atong makita the gesture of Nathanael or Bartholomew nga puno siya sa openness sa iyang kaagalingon. Wala siya magduha-duha kung unsa ang iyahang gipakita, kung unsa ang iyang respond dinha sa ato ang Ginoo. Because precisely at that time, kulang pa siya niini. Or anaa pa sa tawhanon nga estado sa kinabuhi nga usahay bisag mituo kita sa kabilang banda pod naapoy pagduha-duha. Ingon ana ta usahay, di ba? Sige tag-ampo, no? Pero usahay, bungutan na ta, ihatag bagod ni sa Ginoo nako. Samot nag-aduna kay gibati niya, ang imong gibati pila na kaadlaw, no? Yan, sakit na pag-ayo, ang imuhang gibati, gyud. Physically, no? O niya ang pain, grabe na. Niya, sige kag-ampo sa Ginoo. And you want to believe nga ihatag sa Ginoo ang kaayuhan. Pero at the back of your mind, hindi man ihatag sa Ginoo nako, no? Ingon ana man ta, no? When we give our trust to God, not actually total trust to God. Tungod kay anaa pa man ang bahid sa pagduda niini. But in the gospel, parehos sad ta ni Nathanael, no? Nga diin, wa magdaduha mo ingon saya sa kay Felipe. Unsa ko'y naaan ng Nazareth? Di ba? Because most people at that time, when they heard about Jesus coming to the place, magdaganay ko na sila. Because they knew Jesus will be giving them salvation. Maghatag og kaluwasan. Pero si Nathanael, iba po na iyahang giingon, no? So we are like Nathanael. Nga din sa atong panaw sa kinabuhi, aduna sad tay mga pagdududa. Pero matud pa, parihan ni Tomas, no? After confirming that Jesus indeed, truly, the one risen from the dead or from the cross, ni-profess man siya
Panginoon ko, Diyos ko, no? Diyos ko, akong Ginoo. Ingon ana sa dano, sa kabila din na sa atong pagduda sa kinabuhi, muingon lagyapon kita sa katapusan, Ginoo ko, Diyos ko. By professing your faith, nga ang Ginoo mao gayud ang imong gisimba o gialagaran, the fact ikaw nga nagsunod kaniya. Kay kita nga tawo, ato mangyong gipakita nga tawo lang ta. Kita nga tawo lamang, dili man maialis sa atoon ang nature sa usa ka tawo. Nature sa diha nga kita magduda. Nature sa usa ka tawo nga usahay dili open. Nature usahay nga dili pud bukas, dili honest. But in the gospel, Nathanael shows how honest he was and how open he was before the Lord. Mao man ay gusto sa Ginoo kanato, kanang honest na, no? Muarita sa simbahan, pari ka man og uli, muarita sa simbahan, are we honest enough to tell the Lord, proclaiming the Word of God, no? And professing our faith to God, maingon bata, tinud-anay bagyod kini, no? So mga kaigsunan ko diha ni Kristo, sama kang San Bartolome, no? Nga ang iyang pagtuo nga na sa Ginoo, up until siya patay, no? O hangtod siya namatay. Tungod kay ang iyahang gugmag pagtuo sa Ginoo, kanunay mangyud kini nga maalabon, mainiton. So mga butang nga diin, kita nga sumusunod ni Kristo, giawhag kanunay. Dina sa atong gagmay nga katilingban, sa atong pamilya. How do we show our openness to our family? Our honesty diha sa atong mga banay. Ilabi na sa atong mga tao nga atong ginaatubang kanunay. Are we honest to them? Are we open to them? Pero kadaghanan nato, di mangyud ka 100% nga honest. Di po ka 100% nga tinud-anay. O dili po tanan tinud-anay, dinha nga nangaliya sa Ginoo. Kay adunay pangaliya sa Ginoo, nga pang sarili lamang. Di ba? Mangadji tapang kinaugalingon lang. But remember, the moment you pray for others, that time you will say to God, nga lalum na ang imong pagtuo. Because only those nga lalum ang pagtuo sa Ginoo, maura may makahimo pag-ampo ngadto sa iyang mga isig kaingon. Ang tao gani nga hilaw pa sa mga pag-ampo o relasyon sa Ginoo, maunang mga tao nga ihara yung kaugalingon kada simbang. Idahigon. Kunya yan ang kaugalingon, sige, pagkaos pamilya, iyang anak, mahayog kahimtang, maura na, balik-balik. Wag ko na siya munahuna, ayan silingan, kinahanglan bayag pag-ampusad. Pag ingon ana ganita, dili lalom ang atong relasyon sa Dios. Kay ang lalom nga relasyon sa Ginoo, kana mang kabalo ka mo ampo sa uban. Sa tibuok kalibutan, sa tanan. Pero pag dili gani, ang tawag ana hilaw. Hilaw nga spirituality. So kung ganahan ta magpabilin din nga hilaw, hala sige. Pero kung ganahan ta nga mosunod din kalalum sama kang Nathanael o Filipe o ubang apostoles, atong ipakita sa Dios ang lalum nato nga pagtuo. In the gospel, adunay giingon nga nakita ni Jesus si Nathanael kanunay anaa sa ilalom sa fig tree, no? O sa kakahoy nga diin very famous dito sa Israel. Pero anaa magtambay kalagmitan ang mga tawong maampuon. Ang mga tawo nga sigig basa og pagtulunan sa Dios. Kay dili lang siya rendezvous for people who want to rest, but a rendezvous
wherein they could cultivate og maayo nga relasyon sa atong Ginoo. Metaphoric na siya nga numang fig tree tungod kay kadalasan nagpailalom didto aron magampo, magnilay-nilay ug magpalalom siyang pagtuo nganha sa atong Ginoo. Kita usab giimbita na kapistahan ni San Bartolome, giimbita kita nga sa ilalom sa atong mga fig tree sa atong panimalay. Kita ba usab sama kang Natanael nga kanunay nagaampo sa Ginoo. Nga kanunay nagpahayag nga na sa Ginoo kung unsa ang iyahang pagkatawo. The challenge to us, my dear brothers and sisters in Christ, is on how do we open ourselves diha sa Ginoo nga walay pagduha-duha. Kung ang atong pagtuo sa Ginoo masulayan, usahay sa mga pagsulay, unsa ka kita kaabli sa atong kaugalingon niini. Because there are people in the church or in the society nga kung sulayan na gani sila, dili na mo pakita sa simbahan. Dili na mo anhi sa simbahan. Samot nang iyang kauban ra po ng iyang toxic, no? Kana imuhang kauban na sa simbahan, mooy imuhang lantaw nimo, mooy kapasakit nako. Kalagnitan ana mulayho. Kay moingon man na siya nga, makasala ra po kus Ginoo. Nya ikaduha, di jud ko ganahan mo lantaw siyahang nawong. Nya wa siya kabalo nga naglagot na siya ana nga niingon siya, no? Sometimes moingon ta aron nga okay lang. Pero di ka kahibalo, unconsciously sa imong kasing-kasing ug pagkatawo ni tubo na ang kayugot sa imong kasing-kasing. Your openness to God is very essential. Nga diya sa Ginoo moingon ka, Lord, galagot ko aning tawhana, di ko ganahan makakita. Kay gimaritis ko niya nga dako kay kog bagtak, dako kay kog mata, dako kog mukaon. Ya maora di ay na, nasuko dayon ka. Ya pero kung i-check imo ang kinabuhi, tinuod man gada kog bagtak. Tinuod po gada kog mata, ya dako po gagkaon, masuko man ka. Mga dear brothers and sisters in Christ, what I am saying today is that diha sa atong pagkinabuhi, usahay sulayan kita. Ang pangutana lang din ha, mulakaw di ay ka, mo give up di ay ka dayon. Ya, ang imong hinungdan, usara ka buok, ialahig nimo ang tibok simbahan. Di na ka mo pakita. Daghan man nato ingon na, no? Bisag adlaw-adlaw pa kang ga-aurora, or gaampo, o nagsimba, o nagwali. Ana man na nato, kay usahay kinaiya sa tao. Pero my dear brothers and sisters in Christ, sama ni San Bartolomeo, nga padayon kita diya sa pagserbisyo, paghatag og panahon, pagbutang og lalom nga pagtuo ngadto sa Ginoo, hangtod kita kung kanus ako haon. Up until death, atong ihalad sa Ginoo ang atong kaugalingon, ang panahon aron ingon ni ana dinha sa atong panaw, parihan ni San Bartolome nga nakita sa Ginoo diha sa ilalom sa maong kahoyng igera nga diin nagpadayag og lalom nga pagtuo sa Ginoo, lalom nga pagpakita nga ang Dios maulang gyud ang hari sa Israel, ang anak sa Dios Amahan nga kanus nga kailanman gyud wala mubiya kanato, padayon nga nag-uban kanato hangtod karong panahon na. Amen.